Sa pikas nga bahin mga sukid tigpaminaw ni mga higalay usa ka foreigner unsa kay gianhi sa Cebu. Tingali tungod sa sinulog or baka sinulog nga purely religious activities na may iban nga mo anhi kay dibuto ng Santo Niño. Tuyo gyud nga pagkadto gyud Santo Niño pagpanagkot. Napo iban nga ni anhi kay aron maglingaw-lingaw kay daghan mga kahilayan ato ng sinulog. No? So tan-awon tani or baka ni suroy ra gani dinhi kining maong foreigner mga sukid tigpaminaw. Unya pag-abot na din sa atong syudad. Unsa bang kalakiha nga nama sa gikasabot kay nga sa man nagtuo siya nga mga babae ni or lahi iyang pagtuo. Kay mga siksi man sa ning mga kuan di man day mga babae kay mga mahuyang man day ni. Unang report ato nakuha nagpatabang og duha kini maong foreigner. Ato na ni agi katawa mga sukid tigpaminaw ha. Basta nagtuo sa day nga mga babae ni day. Kay tan-awon nimo mga kay hamatong gipost ni Arnold nga kwan. Tanawar ko tong post Arnold names nagtalikod kaning duha. Kining duha ka mga kwan unsa bang mahuyang man ni mga higala dakops pulis kaganina ning buntag. Kining maong langyaw, maong nga foreigner mga sukid tigpaminaw. Gidakop diri sa may hotel mga higala, di lang to i-mention ni maong hotel dayken. Dool diri sa ato mga sukid tigpaminaw. Kining duha ka mga unsa man ni kanang naghibaw siya nga mga kuan ni mga girl boy, kahibaw ni mga foreigner nga lady boy ni? Or wa ni kahibaw day? Posible nga wa ni kahibaw nalipat pa lang kasya kasamang kay. Pag suod na sa kwarto nagubo man dito suod sa kwarto. Pero lain-lain ni pamasangil ha kay kining maong langyaw na masangil siya nga iyang ipadakop ning duha ka mga mahuyang kay gikawatan kuno siya. Gikawatan kuno siya mahigalag kwarta. But kining maong mga mahuyang ang ilang sulti tanawag magtalikod o mura bag mga babae gyud inday ken. Kining usa noon murag dako-dako nig bugto ning usa siguro. Siksi kayo ha na wa ba kani malipat ni mga foreigner o kay bawa sa daan nga mahuyang gyud ni. Nya mo iyang gisabot gidanya sa kwarto unya pagabot dito sa kwarto naun sa bang hitabo ang mahigala naglinagubo man sa kwarto. Lagi talaga ito katawa mga higala kay pirmiro ko nung linagubo okay pa man ko nung nga pagkaklase sa linagubo kay. Taod-taod lahi naman mga higala. Ang unang initial report nga to nakuha kining maong langyaw iyang gi reklamo ning duha ka mga mahuyang kay matud pa nawagtang iyang kwarta. Maoy pamasangil ini maong mga langyaw. Pero kini pong langyaw, kini pong duha ka mga mahuyang kay nadaman sa pulis. Dito mo sa pulis, Pag kini pong duha ka mahuyang nisulti sad nga wala ko sa musugot kay nahuman na kuno ang kuan unang round nangayo pa kuno second round. Ato na ni agi katawa mga sukid tigpaminaw. Pero dito sa police station to magyud mga higalas kasama Jane Gallardo ato na subayon mga higala og unsa gyoy na hitabuan unya unsa man na sitol baka nila dito or na unsa ba ning hitabua kay kana na ang pertimang isuga kaganina gong buntag naabtan man ning kasamang Moros Jimmy may nakaabot ani day unsa man ning kalakiha ato ning tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw kay aron nga maklaro taning dagana ug unsa ning kinatibok ang istorya. Da storya ros kasama Jane. Yes sa kasama Jane. YHP RMN Report. Yes, sir. Radyoman Attorney Rufila, nag-abot gid ni sa Abiliana Police Station ang kining 26 anyos na usa ka langyaw o kining duha ka mga babay ug pamati as Attorney Rufila. Kay masangil man ning langyaw nga gikawatan siya og 10,000 pesos na kantidad sa kwarta ni ining duha ka mga mahuyang Attorney Rufila. Hinungdan nga gireklamo siya gireklamo ning duha ka mga babay ug pamati. So sa atong pagpakiginabi aning duha ka sa mga terminal kay naabtan man gid nato sila sa Abiliana Police Station kaganiha nya medyo napay commotion gid nahitabo at ni Rufil kay namugos man gid ning maong langyaw. Pero kisa may nireklamo gyud Jane. Kisa may nireklamo 10,000 ang nakuha kuno ining maong langyaw. Kisa may nireklamo ani ang langyaw or kining mahuyang kay nagbos-bawas man sila og pamasangil ingon ang langyaw nawagtang akong kwarta. Nya ningon man po ning duha ka mga mahuya nga dili oy di na mo hinungdan
nga mura ko nung mangulatan ning langyaw kay gusto mo di mo ikaduha. Yes, Atty. Rufil, at first, medyo galibog po ta kay una na tong nakuha ang taho og Atty. Rufil, ang kining langyaw maoy nireklamo. Apan sa pagsusi na to kaganiha sa Abiliana Police Station, ato nakahinabi ning duha ka mga mahuyang, sila di ay ang nanawag og police, Atty. Rufil. Nanganglan sila gasistan. Kay tungod, kanang lahi naman ni og aggressive naman kaayo ang langyaw at ni Rufil kay sa ilahang sabot kausara. Oh. Yakil ganahan man mo ikaduha ang kining langyaw at ni Rufil. Matod sa aning mga mahuyang at ni Rufil, business is business. Kung kausara yun. Mayo man pagkasabot nila kay kini ang naklaro mo guni kay man ay dool sa atong sibianan ning maong hotel kasama Jane lagi. Ang unang report, so dili day ang foreigner maoy ni reklamo. Kay mo man unang report yung langyaw nga gikawatan ko ning duha nga iya ko nung gika-smokoy dito sa room. So lahi ang version sa langyaw, lahi pa ang version ning duha ka mga mahuyang kasama Jane. Lahi na sila, Atty. Rufil, dihang nakagita na sila og pulis, atong mga kapulisan, dali man dahil ka nakaresponde, nangatarungan na ning isig na habig, Atty. Rufil. So, pagkakita na sa mga pulis, ni depensa po ning maong langyaw nga, gikawatan siya matod pa og kwarta, igo lang siya matod pa ni Soja CR, na paggawas ni Atty. Rufil na wag tang nang iyahang bag na gibutang sa lamisa, na matod niya, dunay 10,000 pesos na kwarta. So, ni gawas ni matod pa ang kaning duha ka mahuyang, nga dala to ang kwarta. Apana sa istorya jud Atty. Rufil, maski sa habig pod sa hotel nga ilahang gisudlan, nangayo jud mismo og tabang ning duha ka mahuyang. Kaya hapit mo sila labayan og botelya ni ining maong langyaw. Uy, kalain ba pog hubog man kaayo siya, Atty. Rufil. hubog ang langyaw. Hubog ang langyaw. Unsa man kunong orasan nanood ni sa hotel kasama Jane kay kanang pagsuod permiro 5 ka kanimang langyaw yung gikasabot nin duha ka mga mahuyang. Nga dunay pagbati sa babae iyang gikasabot. So tulos la nagsuod sa hotel, malipayon pa man kuno pagpadung suod. Mga unsa orasa man ni suod sa hotel? Nag-abot ra gid ni sila, Atty. Rufil, sa hotel. I mean, nag-abot ra gid ni sila sa usa ka club. Nga ganihang kadlaw, nag-abot ra ni sila nya. Nataypan man sila matod pa aning langyaw, Atty. Rufil niya. Matod pa ni hangyo ang langyaw nga, do you wanna come with me? Ni ana ang langyaw, Atty. Rufil. So, silang duha ang nikuyog yun padung sa hotel kaganihang kadlaw. Sige, gamay lang ha. Murag aligri ng istorya hada nga kuan kadlaw na din pagingon nga, do you wanna come with me? Wa maglangan ning duha ka mga mahuyang no kuan dayon kini. Kay ang ato mangong na kuha nga istorya may papagsud okay pa man nya dito kuno sa kwarto. Permilo ni nagubo murag okay pa man kuno mga klase sa nagubo. Unsa man pagkaduha ambot mas puntong nagtinawgan ng pulis gamay lang ka dinha ato subayo ning maong sitwasyon. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukid tigpaminaw kay bida naunsa ba ning itabo mahigala nga pagsuod sa hotel. Kini nang kadlawon dai mga sukid tigpaminaw kini kita mag-meet bitaw ana mga club lang bitaw dai. Wa magkaila nga kuan nya inom speakers table, inom po speakers table tong uban ana. Magkakinidhatay mga sukid tigpaminaw na ni kahuman kuyog. Unsa man gisabot nila dunay kwartang involved ani or unsa man. Ay duha guni kabok nagpatabang og duha ni. Ang una mangong report nito nakuha nga ang langyaw mo gitong ingon ni kasama Jin lahi-lahi masag version. Kay pag-abot sa pulis, nireklamo mang langyaw nga kanang nisod sa CR pagawas niya wa na niyang kwarta. O marukoy ba kaning langyawa or kining mga mahuyang may marukoy? Ato ni agi katawa pero kining mahuyang niingon sad nga dili sir kana na ang di na mi mosugot kay ingon man nga 1 round raw niya mo second round pa man. Nya tungod kay gibalibaran, nasuko man nga gibalibaran. Kuya wa ining kalakiha mga sugid tigpaminaw diha kuno nagsugod ang problema. Kini ni anang maghasi naman dito mo na nga kwan. So ang nanawag day pulis ni kini day mga mahuyang.
Dili deng ang foreigner may nanawag dayken og mauhon ni. Atong balikan sa kasaman Jane Gallardo kay gipasakay mo sa police car gyud ganina. Daya mo daghang istorya be sakay mo dire. Adto ta sa prosinto magpaliwanag. Pag-abot dito na nahibaw-an mga sukitig paminaw. Tumalikan si kasamang Jane Gallardo sa dugang report mahigala. Yes, kasamang Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, nag-involve nga kwarta gid Attorney Rufil kay matod niining mga mahuyang nga mao gini ang ilahang naandan gyud niya dili nila ikauwaw matod pa Attorney Rufil nga magpabayad gid sila. Pabayad. Wa po ma-mention pila man kuno bayad. Wa ma-mention pila bayad. Dito pa lang sa club Attorney Rufil katong giduol na sila sa Langyaw. Nagsabot na sila Attorney Rufil so nikuha na ni kwarta ang Langyaw sa pagkuot ni Attorney Rufil 4,000 naman lang ang iyahang kwarta. So nahog nga tag 10,000 pesos ning maong mga bahuyang so sila Attorney Rufil og nikuyog gid sila sa hotel. So tag 2,000 so doon na negosasyon. Na negosasyon na gidaan na kasamang Jane di ay. Sabot na sila Attorney Rufil. So, naana nga, okay, 2,000 raman ang kwarta. Okay, kausara ha, ana Attorney Rufil. So, nagsabot na din sila. So, dito, yung sa may nagkabayad sa hotel, wala na makay kwarta ng Langyaw? Pag-abot sa hotel Attorney Rufil, kay tungod lagi po aning gihidlaw dito siguro ning maong Langyaw Attorney Rufil or grabe gid niya ka excited na jud kaayo to siya Attorney Rufil. Ni hangyo ning mga Langyaw nga hangyo ning mga mahuyang Attorney Rufil nga you pay us first. Okay, magpabayad sila daan Attorney Rufil. So, boto gitagaan sila sa Langyaw tag 2,000 pesos sila Attorney Rufil. Na ay nahitabo gud nila which is giangkon pud gyud sa mga Langyaw nga naagi nahitabo nila nya. Natinga naman sila Attorney Rufil nga pagkahuman na nga katong first round ba nagtawag nila matod sa Attorney Rufil. Kasi wala Attorney Rufil kay medyo ni samot man ang iyang pagka-aggressive mga mahumot ina niya nakuyawan naman ang mga mahuyang Attorney Rufil nga basiga madayunan mapatay sila Attorney Rufil nga itod sila og maleta so mao ang ilang gikakuyawan Attorney Rufil sus kay nihangyo pa man gid og second round ang kining maong Langyaw niya kay ang kaning mga mahuyang nga wise po Attorney Rufil kung unsa ang gisabutan maura gid ang gisabutan unsa may sulti og umore 2,000 may gisabutan kausa na di kausa lang og mapuno tingali madara tingali Jane sa may sulti kay maura may kasabutan kausara tag 2,000 sila panalitan uno pantay kwarta tong Langyaw pwede tingali kay may negosyo man ay ano Mao gid unta Attorney Rufil pero ang nakapait lang nahutda naman ni kwarta ang kining Langyaw Attorney Rufil. Wala po nagpadani ang kining mga mahuyang kay usara man ang ilahang sabot pang first round man ang gibayad sa ilaha Attorney Rufil niya nisunod ra sila kung unsay gikasabutan niya nasuko man ning Langyaw gikuha siya og botilya Attorney Rufil og misuway unta ni hapak ngadto sa mga mahuyang. So hinungdan nga nanawag gidayon sila Attorney Rufil og tabang sa front desk dira sa hotel nga nangay sila nga magpasaka sila kay di na sila pagawso ni ining maong Langyaw yani kinahanglan gid sila og police assistance kay medyo murag nawa na sa kaugalingon ang kining maong Langyaw Attorney Rufil. So dihang nakatawag na sila og mga pulis nanaog na ni sila pero at least klaro na no kasaman Jane para maklaro to at least nanawag sa front desk ang mga mahuyang gyud dili kining Langyaw kay lahi man pasangin sa Langyaw. Yes, Attorney Rufil, ang mga mahuyang gyud ang nanawag og tabang. Dihang nanaog na ni sila Attorney Rufil nga nanay mga pulis nangatarungan ni ang maong Langyaw nga siya di ay ang biktima matod ba kaya gikawatan siya og kwarta nga 10,000 pesos niini nga maong mga mahuyang mao na nga deklaro gyud atong nakahinabi gid exclusive gid to nato nga nahinabi kaganiha ang kining mga Langyaw kay sayo pa manggod kaayo to nahitabo Attorney Rufil so nahinabi nato sila sa prisuhan kay gaabot man so ang kining Langyaw Attorney Rufil pag abot sa Abiliana Police Station
wala pa gid ingon nga na settle gid dayon. Mm. Kay ganahan aning langyaw nga kuhaon gid ang iyahang kwarta. Uy. Ang gipaagi, kuot gid niya Attorney Rufil ang kining lawas ni ining mga mahuyang kay basin asa gisuksok. Inana ka grabe ang iyang una gid Attorney Rufil. So gipatagaan siya sa iyang gusto, gipatan-aw siya Attorney Rufil kay para pud masiguro ang kining mga mahuyang kay mubarog gid sila Attorney Rufil nga wala gid sila nakapangawat og kwarta. Kung unsa na lang gid ang ilahang gibayad, unsa gibayad atong langyaw maura gid ang naay kwarta nila Attorney Rufil kay Oh. man ilahang naandan mo man ilahang nasabutan, so wala sa ilahang una-una nga kawaton kay wala naman say kwarta ning kaning langyaw Attorney Rufil. So wala na pud sila makuha or wala na pud sila makuha in kaso Attorney Rufil. Mao tong mismo sila gid ang nidangop sa mga kapulisan kaya para pud ma-explain nga dili inana gid ang nahitabo ang ilaha lang Attorney Rufil nga safe ra gid sila nga nakagawa sa maong hotel. So kaganiha ato pud untag istoryahon tong maong mahuyang pero katong maong langyaw Attorney Rufil pero mura galibog pa to siya gisuwayan pa to siya pakalma sa atong mga kapulisan kay di lagi siya makipag-settle Attorney Rufil kay kwaon gid niya iyahang gismil. Ya wala man gid sila nga mahuyang matud pa. So ang complainant unta ang kini mga mahuyang gusto sila nga mupasaka og reklamo unta kaganiha apan gipaklaro lang pod ang ilaha lang nga malimpi ang ilahang pangan nga wala gid sila gakuha sa kwarta ni ining langyaw. Nasuko lang gid kay wala naka second round. Mo na version sa kwan. Kining langyaw basig ito iyang kwartang nagasto ra ba kato niya kanang hubog na makani or baka mao gitoy nasukan sa langyaw nga nawa iyang kwarta ang kaning mahuyang ang ilang version nga musikan raw ng langyaw di na sa musugot kay ang bayad para sa first round naman muhatag og balik tingali musugot. Wa pod musulti ang langyaw kasaman dyan nga wala man ang nasukan sa langyaw kay abi niyag mga babae nga pag adto na sa hotel sa mga iyang gipangitang little biwa man. Kahibaw siya daan po dato Kahibaw gid daan. nga kahibaw siya daan nga mahuyang gid ang iyang mga kuyog. O ilatag na daan kay nabay nahitabo na sa una katong military serviceman kato si Kwan Laudi katubang dito sa Manila kasaman dyan nga nagkuha sa mahuyang pag abot dito unsa ba nga wa man sa kabaw kay kini mga foreigner puro sa murag ambot di sa ka detect dayon og babae bigyan tinuod o liliboy ba pag abot sa kwarto na nga di man di ay iyang gipatay ba itong mahuyang nga dyan ambot nakasubay ba kay kanang balita katong kaso na nga Kwan American serviceman so basig ginana ba so at least kini dili ni ingon nga nasuko siya nga pag abot suod wa may hay mga little biwa man lagi. So atong laruhon nahibaw na sa daan gilatag na daan nga mga mahuyang miha inigsud sa kwarto o ayaw pag-expect og unsa. Kahibaw siya Attorney Rufil pero kani magong usa ka mahuyang kini ganing gamay Attorney Rufil kay kuana ni siya god transwoman na gid siya. Mura ba babae ba yun? Siksik kayo o magtalikod, siksik kayo. Babae gid kaayo sila tan-aw na Attorney Rufil. Babae na gid kaayo sila tan-aw. Matawag na gid ni silang mga trans woman. Nga murag naa po ni sila kinataw pod nga pareha pod sa pambabae Attorney Rufil. Ana na sila. Yan ang utag na-cover ani Attorney Rufil tinod to imong gisulti nga kanang masuko ang langyaw nga abi nilang babae pero ighikap dai na gabitay Attorney Rufil. Suko sa baning wa may lagi liter bini. Nagi uban na Attorney Rufil pero ang kaning langyaw nga atong na cover karon ay kaganihang kadlaw kahibaw gid siya Attorney Rufil nga mga mahuyang ni ang kining iyahang kuyog apan nasuko lang gid siya kay walay second round. Mao gito nga aggressive gid siya nya sa iyahang habig nga na masangil na lang pod siya Attorney Rufil nga gikuha ang iyahang kwarta. Matod sa kining mga mahuyang nga paminaw nila or dituuhan nila Attorney Rufil nga naniguro lang pod ang maong langyaw nga makadetensa pod sa iyahang kaugalingon apan sa pag-abot nila sa Abiliana Police Station kaganiha bisan pa man og gikuan gid sila no giakusahan gid sila nga nangawat Attorney Rufil ilang gikuan gid nga malimpi ilang pangan nga ilang giseto lang tanan nya naka-decision gid sila nga dili na lang umupasaka og reklamo kay gibiyaan ra man po sila sa langyaw Attorney Rufil pagkahuman
So dito sa police station kaganihan, wag tang rapod nga murag buwa ning mao nga langyaw. So wala nila po sila ni pasaka og reklamo, ang ilaha lang naging klaro nila ang ilahang pangan dito sa buhatan sa Adeliana nga dili sila ang nangawat kundi sila pud matod pa ang biktima sa mao nga insidente, Attorney Rufil. But so far, mauna ang ato ang kinatibukan nga nakuha niini nga mong panghitabo kaganihang kadlaw na itungod aning duha ka mahuyang nga gipasanginlan sa usa ka langyaw nga nangawat sa iyahang kwarta, Attorney Rufil. But na settle ra man gyud, wala ra na padayon og saka og reklamo ning maong mahuyang, nanguli ra pod sila kaganiha, Attorney Rufil, dihang nahuwas-huwasan na. So na okay ra, so di na sila nahambugiruan lang gyud sila, Attorney Rufil, kay gawas man gud sa gipasanginlan sila sa maong langyaw, nahulga naman good nga pamatyo ng ilang family. So ang ilang di kakuyawan natin ni Rufil, ang ilaha lang gyud nga makagawa sila sa hotel nga safe silang duha nga makauli sa ilaha. Okay. So far, mauna ang kinatibukan nato nga nakuha mahitungod ining maong insidente. Kauban ako sa tong RMN Patrol, si Radyoman Justin Samampong, ako sa bangin yung Radyoman Jane Gallardo, DYHP. Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Straight to Mura the ba itong point. katawan tong report ni kasaman Jane Gallardo, mga higala? Pero bitaw mo na kung advice bitaw sa kanang mga mahuyang ba. Itugan lang gid yung tinuod ha nga kanang mahuyang mo ana sakto ra po na nga inigsugod gyud ken bisa ka ng mga foreigner makaingon ta usahay ng foreigner nga di man sugod sa ka kaila inday ken no nga unsa man ni babae ba gyud o dili kay katong kang laudi. Nakaso bitaw na mga sukitig paminaw kay unsaon taman nga nag iyang gika bagat dito sa may kuan dito sa may club unya human nagnood sila mahigala dito sa motel, pagsuod pa dito, gipangita ang liter biwa man. Na hinay ka na gito niya, kay iya man mahigalang nasuko masag maayo, pagkasuko iya gyud napatay. Mo to na issue gitog dako mga sukitig paminaw na involved sa ganit niya to mahigalang visiting forces agreement. Mao ko ni mga sundalo bang mga American soldiers nga mo R&R ba. Nya dayon magkuan mga clubs inana. Sus, kini karon at least nalatag din pagsugod pa lang. Kuan ha, mahuyang niya sa pagsugod dito, nagingitag second round ito. Pero katong usa og nagpa-repair na putong usa kay pwede man nang magpa-repair dito sa Thailand daghan ba na ana. Nga mga lalaki mahigala magpa-repair. Tanggalon ang iyang kinatao nga lalaki pulihan og babae pero dako bayad na kay. So samot na siguro kay dako bayad di ra gina magpahangyo mo may itong sabot nga 2,000 ang usa ka bira o mobira ka ikaduha mobayad ka gyud kay wa pa may kabaw ispuhunan in dako ba ni gasto. Dako pa ni gastos babae kay natural lang ila kining ilang sa mahuyang gi pahimo ba gini. Ato ni agi kita katawa mga sugid paminaw. Nahinomdom mo atong usa ka kuan gyapon to. Mahuyang gyapon to ka sa Jennifer Laude, no? Usa ka Filipina trans woman ang kadto si Pemberton bitaw hinumdum mo ato nga usa ka military serviceman sa US, Joseph Scott Pemberton. Lance Corporal na to siya sa US State sa Marine Corps. Nya nag-R&R to sila. Pag R&R ka sinabot atong mahuyang katos Jennifer Laude, pagsuod dito mahigalawa man. Suko kayo tong maong langyaw. Unsa ba din nga di man day pariha man din ato. Kelting suko ha? O na nga kung tambag ini mga mahuyang no na may inyong kaugalingong kalipay sad ha. Og moing tag morality lahi man na pero kanang way labot mga higalang kuan kanang praktikal lang istorya ba kay naman po ng inyo. Sulti lang ginyo daan ang foreigner kay mura man ni foreigner og dili siguro kaila kay daig mahuyang di makaila dayon di ba mga Pinoy ba nga gamayng likoy mahigala sa abaga gamayng kuan mga higalingon mura man og kuan no. Madaling makaila ngayon na bakla na. Ang foreigner mo dili pero na po yung mga foreigner nga ila po tripping ng mga mahuyang sa day. Kay bawas lang mahuyang nya mo gilang tripping. Kana gimaklaro ang sabot ha. Mo na sukan niya kay mo ribansa man day nga di man magparibansa ang mga mahuyang. Naunas mahuyang dili kay kini ato business is business.